sa Diyos, dili na ikaw ang tag-iya sa imong kinabuhi. You are no longer your own. Your life is no longer yours. Ang imong kinabuhi iya na sa Diyos. 1 Corinthians 6:19. Kita tanan, 1 Corinthians 6:19. Okay, wala ba kamo masayod nga inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo? Grabe ang ato dayong lawas, templo na sa balang Espiritu Santo. Nga napuyo diha kaninyo, nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugaling kun dili ang sa verse 20, gipalit na kamo niya pinaagi sa iyang dugo. Busa gamita ang inyong lawas alang sa himaya sa Dios. Yo. Sa imong tan-aw, nahimaya ba ang Diyos sa imong lawas karon? Murag mingaw man. Ato ang daang kinabuhi nga puno sa sala. Puno sa lawas ng kailibgon, garbo, rebelde at tubangan sa Diyos, gilansang na dito sa cross. Namatay na dito sa cross. Mao na ang ato ang kinabuhi karon, dili na at kaugalingon, dili na ingon nga kinabuhi nato kaniadto, kundi dili kinabuhi nga sige ni Hesukristo nga naa sa ato ang kinabuhi. Ato bang nasabtan? Kung sa una mahigugmaon kayo ta sa mga butang iya sa kalibutan, pero karon nga naa na si Ginoong Hesukristo, nakakat-on na ta sa pagigugma sa mga butang iya sa Dios. Hallelujah. Galatians 5:24. Sa atong scripture. Gilansang na diha sa cross sa mga tao nga iya na ni Kristo Jesus ang mga tawhanong kailibgon ug mga lawas ng pangandoy. Diri nga verse nagapakita nga adunay duha ka klase nga kinabuhi. Ang kinabuhi nga gigamhan sa tawhanong kinaiya ug ang kinabuhi nga gigamhan ni Kristo Jesus pinaagi sa balang espiritu. Ang kinabuhi nga gigamhan sa tawhanong kinaiya, mao kini ang kinabuhi nga mas gipili pa ang mga butang diri sa kalibutan kaysa kabubuton sa Dios. Ang kinabuhi nga gigamhan sa gusto sa atong unod, nagasunod sa tawhanong pangandoy, tawhanong kinaiya, lawas ng kailibgon. Ang iya lang giapas mao lang ang bahandi, dungog, gahom, kalipay sa kalibutan. Apan ang tanan temporaryo lamang. Amen? 1 John 2:17, kita tanan mo basa. 1 John 2:17. Thank you, Lord. Hallelujah. Okay, kita tanan. Ang kalibutan o ang tanan nga ani-ani ini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw. Apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Matod pa sa pulong sa Dios ang kalibutan. O ang tanan natong gikaibgan, tanan natong gitingwa, tanan natong gipangandoy, bisan pa katong atong gihaguan, mga hanaw. Apan ang nagabuhat sa unsa? Kabubuton sa Diyos. Usa man ang kabubuton sa Diyos? Pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, paghimog mga Bible study, pagampo sa mga masakiton. Mga butang kabubuton sa Diyos, mudala nimo ngadto sa kinabing walay katapusan. O ang kinabuhi nga gigamhan sa Espiritu Santo mo kini ang kinabuhi sa tao nga midawat kang Ginoong Hesukristo ingon nga Ginoo, Amahan ug Hari. Hallelujah. Pinaagi sa atong pagtuo, we become part of God's kingdom. Hallelujah. Amen? Sa iyang gingharian, si kinsa man ang hari. Murag mingaw man. Sa gingharian sa Diyos, si kinsa ang hari. Hallelujah. Colossians 1:13. Colossians 1:13, kay giluwas kita niya gikan sa gahom sa kingit-ngit o gidala ngadto sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. Ang kaluwasan di ay dili lang kini pagluwas gikan sa silot. Dili lang po ni siya paglikay gikan sa impyerno. Ang kaluwasan mao di ay ni ang bag-ong kinabuhi diin ang Dios na ang naghari. Amen. Ang kaluwasan di ay mao di ay ni ang pagbalhin gikan sa paghari sa unod ngadto sa paghari sa Dios. Mao na nga ayaw ko ingna nga ang Ginoo naghari sa mga kinabuhi pero napadayon gihapon ka sa paghimog daotan. Hello? When the Spirit of God truly lives in a person,
there is transformation. There is surrender. There is a life under the rule of Jesus Christ. For whoever does not have the Spirit of Christ does not belong to Christ. Hallelujah. Ang nahitabo, paminaw mo, ang sistema sa gingharian sa Diyos dili na sama sa sistema sa kalibutan. Ato bang nasabtan? Usahay ang gingharian sa Diyos, himuon pud natong demokrasya nga sistema. Unsa nang demokrasya? Di ba nata sa demokrasya? Government by people. Kita ang magpili kung kinsa atong himuong president. Kita ang magbuot. Murag usay himuon natong demokrasya ang paghari sa Dios atong kinabuhi. Siya ang naghari pero kita gihapon ang magbuot. Siya ang naghari pero ang ato gihapon kaugalingong gusto ang magbuot. Lord, piliun ti ka. Kay ikaw man ang tinubdan sa daghang panalangin, ikaw ra man ang naasa, ikaw ra man ang makatag na kugasa sa kaluwasan, sa kiming walay katapusan, himuon ti kang hari sa akong kinabuhi. Ikaw ang pinakataas of position sa akong kasing-kasing. Ngamingon ang Ginoo, my son, I want you to go and preach the gospel. Oy Lord, Lord, Lord. Ayaw paninood. Kago ana. Kabisin ako. Gipili rabi at ka. Pwede ti kang impeach. Murag ingon ana ang ato ang gibuhat sa gingharian sa Dios. Usahay mudawat ta siyang paghari kung ang iyang plano dili siya sukuhay sa atong giplano. Daghan kay tagiplano. Daghang kita giplano, ang nahitabo pag yun, gusto nato nga ang atong plano panalanginan sa Dios. Lord, man akong plano panalanginin ni Lord. Pero mapakyas ang imong plano dito pag yun magbasol sa Ginoo, ikaw man nagplano. Hello. Pag masipyat, mapalpak ang plano, dito mahiubo sa Ginoo, dili na magtarong og simba. Dasiguno na kayo. Naba na dire. Siya kuno ang gihimo natong hari sa atong kinabuhi, pero kita ang pinagkadagang komentaryo kaysa natuman nato sa iyang sugo. Hello. Kung dili gani nato masabtan niyang plano, dali ra kita mo reklamo. Dali ra kita magbagulbol. Mura gani atong gipakita sa iya nga mas labaw ta nga maayo mo plano kaysa siya. Di ba siya gyud ang naghari? Tama. Pero ang atong gusto, siya gyud ang maminaw og mutuman nato. Paminaw mo ani, paminaw mo. Gusto na ko ni inyo gyud masabtan og inyong mahinumduman. Wala kita luwasas sa Dios aron may mudumala siyang gingharian. Giluwas kita sa Dios aron magpasakop, magpailalom sa iyang paghari. Amen? Kinahanglan ang iyang kabubuton ng matuman, dili ang atong gusto. Walay gingharian nga matukod sa kinabi sa usa ka tao hangtod nga si Ginoong Hesukristo mao ang maghari ug mulingkod sa trono sa iyang kinabuhi. Pag once gani ma-establishan ang gingharian sa Dios imong kinabuhi, ang atong pangutana dili na unsay akong gusto, kundi unsay gusto sa atong hari aron atong tumanon. Hallelujah. Amen? Sugdo na ako sa pagbasa sa verse 19 sa Galatia 5 para ma-remind ta mahitungod sa gusto sa atong unod. Ug unsa gyud ning atong unod? Kung ang unod pa ba ang naghari o ang Dios? Sa Galatians 5:19, sayon kaayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Hallelujah. Makita kini diha sa unsa? Sa lawayon nga tungod sa lawas nung kailibgon. Paminaw mo.
kung mas pamatiyo na to ang mga lawas ng kailibgon, ang lawas nga gibuhat sa Dios maoy hinuoy gamiton supak sa kabubuton sa Dios. Hugaw og hilas nga mga buhat. Mo na ang mabuhat sa tawhanong mga kinaiya sa verse 20. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos-Diyos o sa pagpamarang. Morning wali ganina ni gishare ni Brother Cesar, ang pagsimba sa Diyos-Diyos dili lang na mahitungod sa pagluhod sa ribultog sa imahe. Kung mas daghan pa ang imong panahon sa mga butang diri sa yuta, labaw pa sa Diyos, posible nga imo ka ng Diyos-Diyos sa imong kinabuhi. Monday hangtod Saturday imo. Pati ang Sunday 2 ka oras og tunga, kuhaon pa kay nakulangan sa unom ka adlaw. Kitang tanan manubag sa Dios ana. Dili ni sulagma nga nadungog niyo ang pulong sa Ginoo. 2 ka oras sa Domingo usay kuhaon pa kay tungod nakulangan sa unom ka adlaw. Ang mga tao nga nagasunod lamang silang tawhanon nga kinaya makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin. Paminaw mo, kana ganing pagdumot, kasuko, sa to, kapungot, paminaw mo, maunay mo patay sa bunga sa balang espiritu nga naa sa inyong kinabuhi. Daghang mga tao nga nagunahuna nga ang pagpatay mahitabo lamang kung adunay physical nga pagpatay. But the Bible says, usa ito ang gingon sa Biblia, anyone who hates a brother or sister is a murderer. Atong basahon sa 1 John 3:15 sa NIV. 1 John 3:15. Kita tanan. Okay. Kani. Anyone who hates a brother or sister is a murderer. And you know that no murderer has eternal life residing in him. Naatay nadungog sa balita nga gipatay. Nakadungog na mo sa balita na may mga balita nga nadungog nga gipatay. Sultihan ta mo sa tinuod, wala pa na gipatay, nagsugod na sa kayugot, sa kasuko, sa pagdumot, og nihamtong sa pagpatay. No murderer has the life of God in him. Sa Galatians 5:21, pagka masinahon, pagkapalahubog. Oy, ingon nila, pwede ra daw mag-inom basta dili magmaoy. Pasagad ra. Gituis ang pulong kay ang tinuod gustong mo inom. Yung pag yun niya, okay ra daw mo inom basta dili maghubog-hubog. Wala na'y kalahian nga dito ta mangaon sa etulyukan, dili lang ta magpabusog. Pagka mapatuyangon sa lawas ng kaibog ug ang uban pang mga butang nga sama niini busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto, ang magbuhat niining mga butang nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Mao kiniadto ang mga kinaya kaniadto sa wala pa nato maili ang tinod nga Dios. Apan karon kinahanglan nga magkinabuhi kinakita ingon nga mga alagad sa Ginoo. Palakpakan nato ang Ginoo. Kay kun ang balang espiritu nga mauna maghari sa imong kinabuhi, ang gingharian sa Dios ma-establishar na sa imong kinabuhi. Pagwas gani nga ma-establishar sa imong kinabuhi, ang bunga sa balang espiritu makita gyud na sa imong kinabuhi. Galatians 5:22, apan ang espiritu naghatag sa gugma. Ug sultihan ta mo sa tinuod, dili ni siya sama sa atong gugma. Ang atong gugma aduna lagyud nay mga nalagyud nay limitado ra gyud ang atong gugma. Kaniadto grabe ka mga suod. Brother, I miss you, I love you. Usa lang ka oras wa makita ay hangop. Pero aduna lang gani kahimtang nga gitugot nga mahitabo na usab dayon ang mga pagbati. Og kana nagpamatuod dili kana gugma sa Dios. Tawhanong kinaiya na.
Kay kung ang gugma gani sa Dios moabot sa imong kinabuhi, bisan lisod siya higugmaon pero makakaton gyapon ka sa pagigugma. Hallelujah. The Bible says unsa to, love your enemies and pray for those who persecute you. Kung imo ni siyang sabton sa tinawhanon, dili gyud ka makasabot ani kay espirituhanon ni nga gikan sa Dios. Amen ba? Ang tao nga gigamhan sa balang espiritu, makahimo gyud siya og pagpasaylo. Bisan nga gipasakitan siya. Ako nga ganing nabasa sa Biblia, bisan gani upatyon siya. Si Stephen, sa Acts 7:35, napuno sa balaang espiritu. Gilibutan siya sa daghang mga tao, gibato siya. Tungod kay nagsangyaw may tungod sa pangalan ng Ginoong Hesukristo, diri biya nako nakita niya si Ginoong Hesukristo tinuod Dios. Kadaghang pagtulunan kaniadto pero ang pangalan ra gyud ang ni Ginoong Hesukristo ang pugngan. Walay lain mo pugong sa pangalan ni Ginoong Hesukristo kundi dili ang yawa lang. Sa dihang ayang gisangyaw gibato siya. Pero sa iyang kahimtang nga grabe nga ang pagbato, wala siya modumot. Wala siya masuko, wala siya mag-incredible hope. Wala gani nga gipangayo sa Dios ang pagpanimalos. Sa iya na lang last nga ginanawa, kabalo mo siyang gibuhat, iyang giampo ang nagbato niya. Basahon na to sa Buhat 7:59. Kita tanan magbasa. Buhat 7:59. Adara. Okay, kita tanan samtang gibato nila si Esteban, nagampo siya. Ginoong Jesus, dawatang akong espiritu. Sa 60, unya milhod siya og mituaw. Ginoo, ayaw sila pakasad-a sa ilang gibuhat. Tapos niya, isulti kini, namatay siya. So siya daw ang imong kasing-kasing karong kabuntagon. Kung naapa ba ang gugma gikan sa Dios o imo-imo na lang na, limitado na ang imo. Balik ko na ito pagbasa sa Galatians 5:22, apan ang Espiritu naghatag sa gugma, kalipay. Kung malipay lang ka, kung naay sa lapi, dili na kalipay gikan sa Dios. Kay kung ang kalipay gikan sa Dios, bisan wala kay sa lapi, malipayon og mapasalamaton kayo ka. Amen? Gikan ka sa sweldo, pagdawat nimo, grabe puno sa pagpasalamat. Wow, thank you Lord, grabe ka kamilagroso. Gamanan kayo ka Lord. At today ka sa mall, gasto pag-abot sa balay, order og mga lamig kay mga pagkaon. Fried chicken, crispy pata, milk tea. Sunod adlaw, pagtanaw sa pitaka, 35 pesos na lang. Lord, ganong pait man yun ang kinabuhi. Mangutana ba dahil sa Ginoo? Wala siya mangutana siyang kinaiya o makadawat o kwarta? Kani ba yung makadawat o kwarta? Mangatol ang tiil. Nga lamik, imo ka mga lamik. Paminaw mo, naapagikuan ka na ganing, tungod kay walay kwarta ba? Magsige na lang isgot og paay kay kinabuhi. Nga, makapamahaw, makapaniudto, makapanihapon, napuno pag snack. Sige, reklamo. Na ba na diri? Tungod lang kay walay salapi ba? Walay salapi. Nga, pero makakaon god. Wala ta gikulangan sa Dios. Ang tinod bagulbulan lang ta. Wala lang ta maka-appreciate sa gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Amen. Unsa pa to? Kalinaw. Oh, ang kalinaw nga gikan sa Dios bisan wala kay kwarta malinawon ang imong pagpuyo. Kung wala kay kalinaw bisan og naa kay 20 million karon sa imong bag, di gyud ka malinawon. Di pa kakatulog ana, manglagom pa na imong mata. Magiging ka ko sa imong 20 million kay basig na ay mga mangawat. 20 million, di pa gyud na igasto kay basig mahurot. Problema kay na basta wala ang Ginoo. Amen. Kung naghari na ang Dios sa imong kinabuhi, mapailubon ka na. Amen. Kaluoy kaayo pagka minatudon. Thank you Lord. Sa 23 sa Galatia 5,
pagka mapaubsanon o pagka mapinugnanon sa kaugalingon, sultihan ta mo, dili nimo na mabati nga makakontrol ka na sa imuhang pagbati kung wala kay masinati. Pag once gani nga nakay nasinati, imo na control imuhang kaugalingon, Lord, salamat, nagmaninaogon ko. Pero gani na imong masinati, nga tapos grabe na gyud magkurog ang imong unod, pag-ampo sa Ginoo sa balang Espiritu. Sa verse 25, ang Espiritu mo ay naghatag ka nato kinabi, busa, paharion nato siya sa atong kinabuhi. Ing magtapad, paharion nato ang Diyos. Hallelujah. Kung imo ganing itugyan ang trono sa imong kinabuhi ngadto sa Diyos, kung siya na gani ang maghari, dili lang ang sulod sa imong kinabuhi ang mausab, pati ang imong kahimtang mahimong testimony sa gahom sa Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Daghan ang mga tao nga mapanalanginan sa imong kinabuhi. Daghan ang mga tao nga makaila sa Diyos tungod sa imong kinabuhi. Galatians 5:26, kinahanglan dili kita magpagarbuhon o magpasukanon o magmasinahon sa usag-usa. Ingna mo katapad, dili ta magsina sa usag-usa. Lord, nag-usab-usab na yang sakyanan ako, wala lang gihapon. Importante, nag-usab-usab po imong sapatos. Imong katapad, importante nga magpaubos ka. Dili ta napag-yun diri ang paggarbuso. Ang yawa, wala biya naghihulog sa Diyos tungod siyang pagkahuyang. Gihulog siya sa Diyos tungod siyang pagkagarbuso. Kay gusto niya ba nga siya gyud ang sentro sa tanan, imbes kay ang Diyos. Mo na nga daghang magbantay ani. Kana ganing simple kanang papitik-pitik nga pagpasigarbo, pagbantay mo ana. Amen? Kana ganing gamay ra gud kay imong nahimo, pero ug makaistorya ka murag ikaw nagbuhat sa kalibutan. Pagbantay mo ana, labi na sa mga music team. Gusto gyud nako nga kitang tanan ato yung bantayan ang buhat sa kaaway. Amen? Labi na kanang okay lang to akong tingog ganina. Sa tinuod lang kabalo na mangugas imong tingog ug okay ba na ug wala. Bisan ako imong panguntanon ug moingon ko okay ba ni akong tingog, kabalo naman ko. Nga yabag yun ko, maski ako pa ng pakyut-kyuto na akong tingog, yabag yun ko. Pero ganing moingon ka nga okay lang to akong tingog. Nga pagkahuman moingon din itong usa nga gipangutan, okay, nga moingon din ka, yabag pagani ko ato, agoy! Oy, pagbantay mo ang mga batasana. Kana nga klase nga batasan, iya yun na sa yawa. Satan does not own anything. Pero pag siya gani makaistorya, murag siya ang tag-iya sa kalibutan. Matthew 4:8. Matthew 4:8. Hallelujah. Thank you, Lord. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kanindot. Sa verse 9, ang yawa mingon, ihatag ko kanyo kining tanan ko, muluhod ka ug musimba kaniko. Grabe. Mao na ang yawa. Iyang ihatag bisan dili iya. Dili basta-basta ni iyang kinaya. Iya kang saaran sa mga butang sa mga kalibutanong dungog, bahandi. Aron lang ka nga muluhod ug musimba niya. Saaran ka pero dili na iya. Pero ang Diyos nagbuhat sa langit ug sa yuta. Naghatag nimo kinabuhi. He owns everything. Gamhanan nga Diyos. Pero wala siya ng hambog. Atong nakita, gianak siya dito sa pasungan. Sa iyang pagdako, wala siya musagit, ako ang Diyos. Wala gyud siya, iyang gipaubos, iyang kaugalingon. Hari siya, pero iyang gipaubos, iyang kaugalingon. Kita, patay nahimo, og nahimo tagamay kaayo, og makahistorya, mura na gyud og sikinsa. Bantayin na ang inyong pulong. Bantayin gyud ninyo. Kay ang yawa, hagiton gyud mo sa pagsulti og mga dili maayo. Hagiton gyud mo nga siya mapasigarbo dili ang Dios. Bisan pa ikaw ang mo pasagarbo sa mong kaugalingon, ang yawa gyud ang matuboy ana.
Pagbantay mo ana. Lucas 17:20. Lucas 17:20. May mga Parisiyo nga nangutan kang Hesus kung kanusa maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Sa 21, walay makaingon ani ara ato ara kay ang paghari sa Dios anaa sulod ninyo. Mahimo siyang hari kung tugutan nimo nga mahimo siyang hari sa imong kinabuhi. Paminaw mo. Wala ko magpasundayag diri, wala ko maghimo konserto, wala ko mag-entertain ninyo. Ako ang gisangyaw sa inyo ang mahitungod sa gingharian sa Dios. Batok sa gingharian sa kangitngit. Adunay giyera nga nahitabo. O gipili ka sa Dios aron magamit sa iyang buluhaton. Aron makita ang iyang pagkagamhanan pinaagi sa imong kinabuhi. O wala kalay buhaton nga usa ka unta sa gipili sa Dios, ang tanan mo atubang sa Ginoo ug makikihusay ta atubangan sa Dios. Amen. Amen. Ang imong kaluwasan karon dili na siya sulagma. Giplano gyud na sa Dios. Aduna gyud siya gibuhat aron makabaton ka sa kaluwasan. Ug dili siya wala ka madisenyo nga ikaw lang. Kinahanglan ang tibuok niyong panimalay imong madala gyud sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Plakpakan nato ang Ginoo. Thank you, Lord. Akong giyang yung matagusa sa pagtindog. Amen. Hallelujah. Ipataas nato itong kamot. Amen. Lord, daghang salamat o Diyos. Karong kabuntagon, salamat Lord God sa mong pulong nga nagtudlo ka namo Lord God sa tibok kamaturan. Lord, ikaw na gyud o Diyos ang mahimong hari Lord God sa mong kinabuhi. Dili na mo tugutan o Diyos nga makompromise Lord God ang kamaturan. Amo yung himon ang tanan o Diyos nga makita ka nga ikaw gyud ang nagdumala sa mong kinabuhi. Lord, salamat Lord God, bless these people. Ikaw o Diyos, mugamit kanila Lord God, labi na sa mga Lord God, sa katuyuan Lord God, ngalang kanila. Lord, nga mamungag yun sila o Diyos sa mga bunga nga mulungtad sa walay katapusan. Bless them Lord God, panalingin sila sa imong pulong, muduol, budango pag yun sila diha kanimo Diyos. Na ay mga butang sa among kinabuhi Lord, nga mga pagsulay, mga pag-antos o Diyos, pero dili ka na hinungdan nga maluya kami. Mo na o Diyos, ang imong himuon nga kami malikon pag-ayo sa mong pagpangalaga diha kanimo. Lord, ikaw magatandog o Diyos sa matapusa, nga mahimo o Diyos, nga mahimong kalipay nila ang pagtuman sa imong pulong. Lord, salamat kayo Diyos sa tanan ng imong ibuhat. Hallelujah. Tanan o Diyos, among ginapasalamatan in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Plakpakan nato ang Ginoo. Amen. So,